Mama ni mo dong. Mana siya sing matubangan. Kisaman. Day kuwang pa day. Kuwang pa? Ayaw mo kuwang. Kapag dagan. Turns the sun rays and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Go! What's up mga kacho? So, hi mga kacho. Actually, nandito kami because we're doing some kind of vlog. So, siguro kanina usa ka surprise vlog kay nayusa ka siya na nag-request sa amoa na nagpatabang siya sa amoa na maghimo og vlog or surprise vlog para sa iyang lola. So kami sa Bisaya Metro, since na matinabangon man mitanan, so it's our pleasure nga motabang sa iyaha. So sa pag-surprise kay Lola Masing Likigan. So kuhan siya, so usa siya ka PWD mga kasyo. Kuhan siya ka nang di na siya kakita. So mali siguro sa amo inani ka way na pag-surprise na mo aron di man siya kakita sa amo pero makadungog siya sa amo manganta mi didto, at least ma-relieve or maka-feel siya sa kagalingon na napaginig andum sa iyang araw sa pagkatao. So guys, kuyog mo sa amo okay, dunga ta ninyo i-surprise si Lola Masing. So karon since wala pa mi muadto, magtabang mig ka ng luto Kaon. tani kaon ron. Tawag tanaw. So kanang I hope mag-enjoy mo sa akong video niya. Kami kanang Imbiyak Bisaya Metro, kung ganahan sad mo na magpainani sa amo magpa-surprise inana, mudawat ra gihapon, mudawat mi na tabang mi sa inyo na may mga request. So kana mga cho, let's go! So tara guys, kanang usod mi sa ilang palasyo. Kitchen. So, naday dire ang mga casting. So, sa karon kay kuha na mo video message ang usa ka Mads kanang anak mo. Usa na yung kapalangga nga anak. Sana all. Pareha ka gwapa ni Lola Masing ba? Hala, oy. Siya. So, ato siyang interviewon. It's really hurt mo na, Pads. Te, Sige, pagka magpabigda sa Pads. kung sa'y imong sa'y na? Honor ba ko, ha? May istorya? Kung sa'y may istorya ni mo sa pandemic karon. Pwede mo pansay. Pandemic. Move on na ta. Kung sa may pwede ni mo mag-greet ay unsay mas istorya ni mo sa imong mama kang lola. Kinahanglan English Mads sa. Ay! Wallpaper video. Pwede magsuwat? Pwede magsuwat. Bitaw. Sige lang nito. Assignment na na eh. Bitaw. Ito ba sa diri Mads? Assignment. Pwede assignment pa na, Pads. Sige na. Kuwan lang mga 5 minutes assignment. Unsay mas istorya ni mo kang greetings ba greetings? Okay. Hey, Ma. Happy 57th birthday. Hope na ko nga tagaan pa ka og may lawas per me. Yeah. Iiyak na yan. So, siya Masing. Unta, dili ka mo surrender sa imuang ibati karon. Nya, dili ka kita
stay safe lang. Then, permi lang ka kaon. Then, alam jog pabadlo. Happy birthday. Balag, okay handa karon. Okay ra gyapon kay kanang malipay lang gawa nga tagaan kag saktong panglawas ba. Ay, ma, happy birthday day, ma. Lumang gid yan. Kita, ako, good health lang ta always, ma. Sa ko happy birthday. Tiya? Tiya Masing. Tiya Masing. Tiya Masing. Kanang siguro ang ma-wish ko lang sa imo kay kanang good health nya. Kanang ayog palabig module kay makabuang ng module. So andangin na Module Tiya Masing. so andangin na tiya kay makadaot na sa imuha. Nya usa pa di na sa kakita. So basig masayop tayo pag answer. So kana lang good health nya. Stay safe. Nya salamat sad kay makakaon jud big ka ng kuan. So, dara guys, unsa sila diri? I think yung awon dumi ka pa. So, wala guys, pagduwa ko guys. Wala lang main din na. Pinay Kia tragagi. Hi Tin. Cute. Dako natin. Dako nang kayo ba dako nang kayo? Nice lagi mo Ger. So, thank you Dave sa among sponsor si Tita Amay. So, pwede rin siya niyo siya kontakon sa Yushi. ayong Facebook account. sa Facebook account si Murag Yushi man daw sila. Yushi Samantha. So, pwede dito, pwede reband, haircut or anything you want para sa inyong Anything you want. buhok or pwede sa inyo ah. So, thank you Tita kay SP. Perla. Ilga ka sa sponsor niya. Ay, kalimting ko, Ngan sa suga. Puga nang sa suga kay nagbigay sa kahayag sa amo. Nanaon. Nagatag sa among mga pinalanggam dalagita. So, tuloy niyo sa Kana sila inanaragad kay bati sila tanawon ron sa camera kay ngit-ngit man. Pero bati mo gina sila ginaw. Oh. So much unsa may masulti nimo sa problema sa Pilipinas ka. Hala. Kala mo mga droga-droga. Manong tuyo man yung kalibutan og way isan. Dali, unsa man na ka? Sigalingan. Tinatog ka tin. Lipo na sa biyahe. So kana guys, amo nang gilunod ang Kaliro. So I hope dili siya mupilit sa Si Pilit. mupilit ang kanang lumpia rapper. Hindi man na rapper. May nakay Wallpaper. Wallpaper. So, saan sa pagluto dahil So mga cho, cha inanay jud pagluto. So, na sa pagluto. Kinahanglan hinahinayon jud dili siya pwede sa bitbaon. Bala kinay basta. Katandem din duha. Pwede kayo man na magluto ay Emi. Kasi si Pado nga magukay. Happy birthday, Layla. Tagsa lang sa si Juan, yung nagmama. Happy birthday, Layla. Kaya mo pa siya ka ilas. Ako kita sa nula, pero... Lahat ka na pero... Doon ka sa huspan na, kasing-kasing na. Wala ka birthday. Asa daw, asa ko no? Surprise no? Asa ko no? Doon ko no? Asa ni kapit? Istorya nimo sa imong ex. Uy! Gani! Gawas naman na dati. Pero, Gawas na dati. Dong.
Sa may mastorya rin mo sa mga naita mo sa to kalibutan. Based on my research. Based on Google. Hindi na daw basic. Ay, nakasagad kayo, Trio. Angat muli. Balik ang tawis ng pag-ibig. Diyan ko sa'yo masabi yun. Sa tayo. Wala si Amy. Kinala magunag gid pero si Amy. Inana ba, no? Papa ba? Garo. Ito na bago. Kamanghura na ni mo. Sa tarong kasi nagluto na pa. Tacho, okay na nito. Oh, dito na ako. Tanawa, Cho. Tanawa. Tik. Kana. Okay na na. Okay. Ako una. Uli mo. Una sa si Amy. Sa mga naman, nagkakaon. Ngayon, tari ko kanon ako. Wala. Wala, pwede po. Sabaw na, sabaw. Ay, nalang sa paminya dong kay. Dito ka kabamluto. Ala. Ay, so, sabi ako muluto. Ano? Ano dyan? Yok. Yok. Agod! Agod, napanit. Sila sa sunod. Say, sunod. Mana man kami? Mana man kami? Hello. Sana all na lang yung tahan ni Ron. Sana all sweet. Sana all ano? Ano yung ano? Ano? Ngayon lagi pa. Ngayon lagi. Nagpapad na magulit sa kono. Hello? Uy, ma! Ano ko, ma? Saan ko, ma? Ay, hindi na maguptan doon. Easy lang yan eh. Manen. Uy, pre. Pag-amping kaya ang muna to. Basta po itong... Ayun, sa dura sa kilid din. Ano yung pinapit na taga ko? Video mo na. Nisabi ko kay... Yamasi. So yun mga cho. Ato na may. So, I go to Mars. Let's go. So yun guys, patungo namin adto. Sa Papa Mars. May daan niya. Inala na mo i-surprise si Tia Pasing sa Pasing. Masing. Rhyme na ba kayo? So si Tia Masing. So let's go guys. I hope ma-surprise siya namin. Ay mukanta mi. Let's go guys. Let's go. Guys, mo na namin diri sa balay ni Tia Masing. So here guys. There. There. Kumanta meron. Kanta meron. Happy. Surprise. Muna magkantahan ro guys. Let's go guys. So karon guys, tanawan ninyo guys kay mao na siya guys. Kuhan siya guys kanang dili siya kakita. So I hope dili siya makuyawan sa amo kay mukalit ra mi kanta ron. Oh, let's watch this. Let's watch Ana. So let's watch this. Sana guys na lang diri guys. Guys, Ano sa ilid eh? Pa! among buhat manganta meron. Kasi kalibutan. Dili ang lang. Manganta meron. Dili siya kakita guys. Sabor. Mama ni mo. Mana plus imo tubangan. Saman.
birthday. Yaya? Ha? Yaya? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Hey, Happy birthday lang. Birthday ah. birthday ah. Salamat ninyo. Hapon ya. So guys, So guys, kanang she's crying. She's crying now. kanang happy birthday Tia. I hope na karong birthday nimo kay good health. Taas, tagaan pa kag ginaog taas na kinabuhi. Sa among grupo Tia sa Bisaya Micho kanang among confirm sa imo na kanang good health ang permi among info na Dik mga ali. na-permi sa imo. Salamat. Sa inyo talagang salamat nga. Ay, salamat kayo. No problem. Sige na. Kanang pila na edad nimo karon Tia? 50. Wow. So usa may masulti nimo Tia sa kanang nakabot ka ginani nga kuan. Salamat itang Pinoy itang. Wow. Nag-abot pa na ng edad. Ay, paghilak na. Salamat kita sa Ginoo Tia no. Dapat hapon dili ta mo hilak Tia kay dapat happy ra kita kay nagi hapon ta babisan kanang may pandemic or bisan kanang kuan. Kay birthday ka ng Pasko karon. No, tagaan gyapon ta Ginoo og taas nga kinabuhi ba. So pasalamat kita permi. Happy birthday Tia. Dito mila. Hilak sa kanon. Hindi na hilag sa kanon. Oh, Jutay. Hello, the cake. Kurik ka dyan, Tay. Hilak sa kanon. Nag-abot tayo na ng mga diliga. Ay, paganahan ko nga. Kaya katuig mo, abot pa ta. Oo mo. Hilak sa kanon. Kurik ka dyan, Tay. Hilak sa kanon tayo ba? Hilak. Hindi tamo hilak sa kanon. Hoy siya. Pabidyo ko. Guys. Kakaladis. My turn guys. Sayang kago, Cho. Isa, duha. So, salamat dahil sa mga sponsor nga kuan. Tolo. Salamat sa Matik Sarap sa kana. Bitsin. Sa Julius Bake Shop. Julius Bake Shop o Luda rapper. nag-endorse mi ninyo. Ay, hindi mo matalong pirapir. Sa Lumpia Wallpaper, thank you. Salamat guys sa Julius Bake Shop sa cake. Pila to kasukan? Pila kasukan? Papadeo. Upat. Guys, maraming pa ninyo guys. Gutom kayo guys. Gutom guys, sige po na guys, mga pa guys. Sige naman. Ay, mga to. Namang po. Okay.
So, lamig kay ilang pagkaon. Hinahinay lang ka. Padong. Guys, Tabangon na naman din sa akin. Mura mo gusto na rin ko. Sige, ang Day, kuwang pa, day. Kuwang pa? Ayaw mo kawawa. Kapag dagan. Guys, mo nag-iingon guys. Kung kaon. Kira ka gado. Okay ah. Guys, pasensya na mo sa mga babae guys kay binibinag ka ako. Damot na nando ha. Mo gina mga Guys, oh, sila ang plato ng kawan lang. Kuman ako. wala sila. Nag-diet to guys. Nag-diet to. Mereka doon natin matagkaran namin. Guys, tinama niya guys. Zon. Ano mo, gumay na mo. Konti ka. Yak. Pero lord ka imagine. Yes! Nahuman na Diyos. So guys, yun, human na mo kanang vlog sa karon. So, salamat kayo sa tanan. So, may, sa tanan na kabang-kabang, may sisapit kanang sa birthday ni Tia Masi. Salamat kayo. So guys, sa wala pa nakasubscribe sa aming channel, please subscribe sa aming channel and comment sa among comment box below. So sa kita ka na magpa-shoutout pod, pwede na mo pa-shoutout just type or just chat the hashtag #Show. So salamat kayo guys sa padayon support sa among grupo sa among channel. So I hope padayon ta hanggang sa kanturan. Salamat. Bye! They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where